Hey guys, good morning. Today is Sunday. Nja maglaroy-laroy na punta guys. Let's go. So nata diri guys sa market guys, nanidaghan diri balig sa mga fresh from the farm nga vegetables and fruits. Gusto mo pa sa kiyog ice cream, jawa man ko'y kwarta, so mangita sa sang papa. Na mga kalabasa guys, lain-laing klase sa kalabasa ay. Palit na sila ice cream. Aga. Unsa mo palit si takuya ani guys, mga pakwan mo ni pinakadako guys ang dipili kay jang ipadasay jang ati. So mo ni mga fruits na diri guys, klase-klase daghan kadto guys. Inani basta summer diri daghan kadtong fruits. Ating harvest. Patula ba ni? Unsa na pud sila pakwan guys nga mga smaller sizes. Then corn, my favorite basta summer. Since si takuya guys is busy magpadasay jang ate, mamalit pud ta, mamili ta. Kanang pariharam nan tatanan ba pero maglibog kaga sa imong puniton. Then ato pong papilian sa kiyo guys kung unsa ijang ganahan paliton. Kani daw ijang blueberry. Naglibog ko ba kung asahan po nito nani kay lahi-lahi man gud ang mga sticker nga nakasuwat nila guys. Sa kay tamis ani ba basin maka-timing tag-aslum. Kanina lang atang palitan guys, mo ni atang napintutan. Unja pa daw na punta sa mga corn guys, sa fruits kay mo na to atong paliton ja ang corn kay di na to kalimtan kay mo ni atong favorite. Ikatawan ko ani sa staff guys ba kay naman go nakita na ning dahon nga abi kog dahon sa talbos sa kamuti ba. Ja ingon sa diday ko no, ja chigay masyo nya pertini jang katawa kay abi man og dahon sa kamutin. Jawa pa jud ko na kontento guys. Hapat sinang gideo kahadjong gitudlo si Jaba nga dahon ba lagi ni sa kamuti. Kay mura man gud dahon sa kamuti tanawa di ba? Di lagi daw kuno si dahon sa kamuti. So di na lamang ta mo palit guys. Ari na lamang tas mga corn. So sila pa gani guys ba tanaw na to ang mga corn di ba lami na kadyo samot na jud maluto. Bitaw lami man gud ang corn diri sa Japan guys. Kay tamis ang ilang corn ba na makain kag healthy lang mais. Maikag man puta mo punit ani oy kay busy pa man ang staff ug pang-arrange sa isang mga tinda. Unja sa kiyo atong papilian guys sa mais kay sa kiyo ganahan pud kadto ni sa mais makahurot ni sa gisa ka buok isang kaon. Ang ama man jang ipangita diri guys kay mais nga sinugba kay abi kog nanay sinugba ba kay katong una minadto sa lain pud nga market kay nangita mig sinugba wa man gitsuwad na mo diri nga market. Kung nabay sinugban, jawa man gihapon. Uy, ambot ka ha sa mangita ani kay maglami jud ikag mais nga sinugba ba. Oni price sa ilang pakwan guys. Then napo diri mga okra guys, napoy puwa nga okra diri. Diri nga corner is mga vegetables na ni guys, mga fresh from the farm pud ni kani kay tangkong ni guys. Unsa mangita ta diri guys kung napabatay ganahan ka atong paliton mga vegetables man ba mga fresh. It's pay time. So, maura na itong gipalit, guys. Gusto ni Jess si Jay mo buta. Giuhaw ko no si Jay. Nagpapalit na po si Jay og drink sa isang papa. Unja kay bawa na ni si Jay, guys. Saan pagpalitan ni Asay. Buta ang kwarta. Unja pindoton kung asa rapit isang gusto. Unja asa ko ni katagak anang drinks. Gitudluan na guys. Kay para makaton si Jay. Bay nahinay tudlo. Kay magkaanang budzag kadako ang bata. Unja nata diri sa workman guys. Tindahan ni si Jay guys sa mga gamit nga kanang mga workers ba. Kay mapalit sa kuya og shoes. Then nata diri sa rose garden guys, pero wahin natong pag-ari kay wanay buwag guys, human na mangud ang season. So uli na lang ta guys, mga apple ni guys ay apple farm ni diring dapita. Manguli na ang tamiban, sa nihapit mi diri guys sa sushi kay si takuya nang hagad mga anming sushi, auli pay pasakiyo, pating mama. Wala jud ko nagpakabanaan ni guys bang ating paniudton na kay maikog kong takuya, madugani si takuya kay nang hagad, auli pa yung taon ming duha ni akiyo. Soshiro angan aning sushi restaurant guys. Let's get inside. Welcome to Soshiro. Madyo gani kay paspas na nilang mga numbering ay. Yes, atang number na guys. Madyo gani kay dali ra wa kadto ta nagpaabot og dugay. So diri guys is confirmation ni si Jang nga natawag na atong numbers dakohon na to ang resibo. So mag-order na ta guys. Na syempre ang pinakauna si Akio kay ang basta mama unahon jud ang anak. So ang kang yung orderan guys is ikuray dyan yung favorite guys kanang mga itlog sa isda ba sulod sa tidyan mo na dyan pinakaganahan. So abot na tong orders guys sa tanang kuhaan kanang mga nagdagan nga puang plato ba pero dapat tong kuhaan is blue kanang blue ang sticker.
Mo niya ang mga pinaka-favorite ko dito sa sushi guys. Puro salmon. Hoy, itadakimasu wa. パパにキュウリあげていい？よ Ah, kang itadakimasu wa. し。 So mag-order ta guys og dessert. Ang pinakaganahan ani nga dessert guys kay kani ay kana anang ganahan guys kay murag frozen si nga leche flan. Unsa na pi mga drinks diri guys, mga coffee, mga beer. Pero wa may mo inom na mo diri og beer. So ari na lang dito sa dessert, kaning dessert ato guys kani. Ang blue day guys kay kada ay blue. Nga, blue. 違うよな、黒だもんね。普段の捨ててる商品が出た。 Kutskete ne? Kutskete yo. Kutskete yo. 食べていこう。食べる? How are you? ごちそうさまでした。いっぱい来ない Tea とな。 time. Unsa guys, na napunta diri sa bake kay diri ta mag-grocery guys. Organize ka ilang card guys no. これ？ Unsa na ta diri guys sa mga foods nga pambata, mga chichirya ni diri guys and different kinds of foods for kids. Kani daw kay Akiyo. Palitag strawberry guys, bato ra sa kay gagmay man. Akiyo ako rin yo. 外国のやつ。 Kutskete. Unsa ta? Kani atong palitan nga gatas guys, kay lamin ni siyang gatas. Then mo palit pud tag itlog. Basta summer pud guys, kay lami ikaw og ice cream kay init mo ug diri. Then mo palit pud tag butter guys, kay magbuhat ko og cake. Then pan, kay bread is life. Unsa diri nga corner guys, kay mga gamit ni siya para baking. Mao ni sugar guys. Pay time nga ning hapit pagpunit. Fine eh. 現金で。はい。 Ang meaning sa gingkin guys is cash daw ni sa bayaran. So padong na ta parking guys. And then we're gonna go home. Thank you guys for watching. Hope nag-enjoy mo aning nga video. Please don't forget to like and subscribe. See you in my next vlog. Stay safe and God bless everyone.